Sama eskwelahan mo, Jasmine. Padilit na to ba? Katong nagsuya ate ba? Kay balik mo. Masa? Ha? Or, Aga! Nakautot ko. Agay! Nakautot. ya, okay lang, ma'am Jas eh. Oh. Ano pa yung kuhan? Isay mo ang isay mo ang mami mo. Bugas. Ha? Bugas? Bugas? Mga mandam mo. Dawag. Dito kayo musik. Kung yun, maestra. Taba. Bang. Wa gabae. Udah mama ya gue, mula sang maestra. Mama, maestra. Tudlot. Sige, yaw.